Mayong adlaw, katauhan sa Dios. Sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Osamis, kini na usab ang inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong nyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikawagpito nga semana sa ordinaryong panahon. Oktubre 10, 2024. Ang ebanghelyo natong pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Pananglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug miingon kaniya, Bay, pabaylo ako og tulo ka buok nga pan kay miabot sa amo ang usa ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akong samuka. Gintrangkahanan ako ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako naghigda na. Ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag ang higala kaniya dili siya mubangon kung muhatag kanimo pan, apan mubangon na lang siya o muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man maulaw sa pagpunay og pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba kaninyong mga amahan nga muhatag sa iyang anak bitin kung siya mangayog isda? O muhatag ba kamo kaniyag tanga ug mangayo siyang itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, may balo kamong muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga atuwa sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga avid viewers nga kanunay na nga naminaw sa ato ang mga kasilinganan nga probinsya diha sa probinsya sa Zamboanga del Sur, sa Diocese sa Pagadian, diha sa probinsya sa Zamboanga del Norte, sa Diocese sa Dipolog, sa Lanao del Norte, diha sa Diocese sa Iligan, o diri pod sa ato ang probinsya sa Misok, diha sa Osamis City, ug sa tanang mga ato ang mga naminaw karon, try to comment para makabalo mi kung asa dapit na nakabalo na nakaabot ang amo ang pagpamalandong. Kay di importante nga at least nga pidagi sa inyo ang paghatag og comment sa asa inyong location karon, makatabang kini nga amo ang pang matagaan og pagtagad og kinsa ang mga naminaw namo karon og asa di kini dapita nakaabot. Og ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong bulan sa Oktubre. Labi na sa amo ang igsuon nga pari diri sa Archdiocese sa Osamis, si Father Yegi Abalde na ato ang Kura Paroko sa Plaridel. Belated happy birthday, Father Yeye, nga nindot po kayo nga nagsaulog siya sa iyahang birthday kahapon nga diin gipahigayon po na mo usab ang amo ang monthly clergy meeting dito sa Santa Maria sa Santo Niño Parish sa parokya ni Father Sandy Kumita. Salamat kayo Father Sandy Kumita sa imuhang maabiyabihon ug mainiton kayo nga pagdawat kanamo na mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis nga nindot kay imuhang pag-atiman, nindot kay mo ang paghatag og kanang mga pagkaon og ikaw usab naningkamot ka nga mahatag nimo ang the best nimo nga hospitality. So sa tanan pong mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis,
nga nihatag sa ilhang panahon ug presensya para lang makatambong sa tuwang monthly meeting. Congratulations po mga brother priest na bisan pa man sa ato ang mga personal na mga schedule na seryoso gid nato nagitagaan ng higayon og panahon ang pagtambong sa maong meeting. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga parokyano nga nangandam in taon sa paghatag sa ilahang kontribusyon para sa healthcare or sugong sa ato ang mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Osamis. Salamat kayo mga pinanggang parokyano sa Archdiocese of Osamis na pinaagi sa inyong mga ginagko o ginagmay nga tabang nga kaming mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Osamis na makahatag bitaw nga bitawng kagaan sa amuang na insurance nga kami na bisan pa mag-unsay mahitabo nga naa kamo kanunay na pinagi sa anang sugong nga naagyud ang 100% nga insurance na kami dili pasagdaan pinagi sa inyong hapong mga tabang. Ug akong pagtimbaya usab sa tanang mga naminaw karon na labi na sa ato ang mga mga igsuon nga nasa balay tambalanan, labi na sa ospital sa Mars MC nga hinaot pa unta na bisan pa man nga nakabati kita og mga kaluya, nakabati kita og mga sakit-sakit sa kalawasan, kanuna nitong timan-an na ang ato ang simbahan na lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis dili gyud kamo gipasagdaan. Maningkamot gyud ta nga atuha yung mapabati diya kaninyo nga ang simbahan o ang Dios kadunayong nag-amping o nag-amuma sa amang espiritual nga kinabuhi. Pinaagi diya sa dihog, pinaagi diya sa pag-ampo o labi na paghatag og mga Eucharistia diha kaninyo. Uban sa ato ang mga lay partners, mga ato ang mga lay minister diya sa kuta, o kaniya atong mga lay Carmelite na collaborators na ato ang kanunay uban-uban every Friday na sa pagbisita, pagdihog ug paghatag kong komunyon sa ato ang mga igsoong masigiton labi na diya sa Mars MC. Pagtimbaya usab sa ato ang hospital director, Dr. Jesus Martin Santiago ug sa uban sa ato ang mga higala, uban sa ato ang mga doctor, nurses ug sa mga medical staff, gwardiya, mga naas diya sa kusina ug labi na sa ato ang mga intawo nga naghatag og nag-maintain sa kalimpyo sa maong ospital. Padayon bisan pa man og nangabilar na, bisan pa man og kapoy, kanon itong timan-an na kini atuan ni siyang i-maintain ang paghatag og dekalidad na serbisyo kay sa atong paghatag og nindot nga serbisyo sa uban, kita usab naghatag og nindot nga pagserbisyo ngadto sa Dios kamoy nagpahulam sa kinabuhi nato aning kalibutan. So mga igsoon ko na ni Kristo, kana bitawng usa sa mga pahinumdom sa tuang ebanghelyo karon, kana bitawng natagitawag og be persistence in prayer. Kana bitawng usahay na ay duha ka klase pagkakulit. Kana bitawng kulit kayo ka nga bisan pa og dili nang ta ihatag para nimo pero mapadayunon yapon ka nga naninguha, mapadayunon yapon ka nangandoy kay tungod nagtuo ka nga kini bisan pa mag wala diha dayon nga gihatag sa Dios ang imuhang mga gusto pero tungod lagi sa imuhang persistence and tungod lagi sa imuhang persevering na pagtuo, tungod kay ang Dios maluluyon man, tungod ang Dios nakita man niya pod nga ang kadalisay, the purity of your intention sa kadugaya nimo og pagpangayo, dili gyud makadili ang Dios. Mga igsoon ko na ni Kristo, napoy usahay magyud no, makaingon magyud ta nga ang tao kanang bitong mamugos gyud. We cannot deny the fact na makairita. Nakabantay mo anang mga manglimos diya sa dalan. Na kana bitawng kulit jud kayo. Imong tagaag piso, di iya pud bundang kay gusto jud dungagan pa nimo. Di unsa man usahay tong bation, kulita kay nito to. Ning tawhana oy, itagahan na mangani di man kabalo makontento. Ug mao pud ni ang gipakita sa tong ebanghelyo karon. Na kana bitawng
mintabang ang maong higala kaniya dili tungod kay deserving siya nga na na tabangan. Kuan na biya kung but pasabot disuras ba na bitang wala na siya na nahimutang o nabutang sa insaktong oras o panahon ang iyahang pagpangayo og kanang pabor. Kaya nga naman na atong kung bisig kinsa man basin nga kanang andam na ta magpahulay, andam na ta nga mo cool down sa maong adlaw, then naay mo kalit og panuktok nato, naay mo kalit og kanang bangding storbo ka nato. Makaingon bitaw usahay nga kinsa gud na ugma na lang, sunod na lang. Kabulong mo mga igsuon, kini biya ako ang usahay masinati bitaw kana bitawng isip hospital chaplain. Nagsabot na magud mi sa ato ang mahal nga obispo nga basta gani gabi MJ ha, dili na jud ka mo adto sa mga ospital kay dili na kakakumpiyansaan ang panahon karon. Mao gina ang tay nasabot. So nakapagaan pud nako nga basta gani nga gabi na dili na nako adtuon ang mga anointing na request. Pero kabalo mo mga igsuon, lahi pud basta nanagid sa actual nga mangulit kini nga ang mga igsuon ning tao na mga watcher or mga parenti kaha sa masakiton na kana bitang ingon nga mangutana ko, kumusta man gabi naman ngano karon pa man mo naka-text or nakatawag nga kuan naman ting katulog naman kana kung mga alas 7, alas 8 mayon siya na ay sorry kayo father kay saon manggod nga karon ra mo gud mi nakalugar na pwede ba na ugma mutubag gani nga ambot lang ka father kung makaabot mo ni ugma dayon mayon ko sige ugma na lang ka ha ato na lang siya father di good pwede kana na bitaw mo nang indirectly ming balibad nako pero kana bitaw mo action pa bitaw yung hangyo nga kinaluoy ana bitaw wala bitaw kag naanan nun sa muha ang burden, naanan noon nimo ang responsibility. Ikaw na noon mo ay murag na ay dakong tulubago na noon sa maong sitwasyon na igo ra unta kag request, igo ra unta kag gihangyo. Lisod ba kay nga sitwasyon mga igsuon ay? Kay ngano man, ikaw na magod sa maong dilema nga situation instead nga nasabot na gud mo no, sa obispo nga mo nakahatag og faculty nimo sa maong sakramento. Pero usahay, ikaw mismo nga hintundan, nagihangyo, dili ka makadili sa maong request. So ako ning gisulti sa inyo mga igsuon ko din ni Kristo, kay siguro ako isip tao, mubati magadi kong inana, how much more ang Diyos? Nakakana bitang nakita gud sa Ginoo gud unta nga dili ni unta angay para nimo, nakaingon siya nga kaning klaseng tawhana, dili na siya pwede kung ako na siya nga tagag inani nga grasya kay baka mausab ni siya or baka dili ni makapaayo niya. Pero kung usahay bitaw muhangyo gid sa Ginoo, bagpakaluoy gid sa Ginoo at uad yun siyang hangyoon, mangulit jud ta niya. Dili gani usahay makadili ang tao, how much more ang Dios? Kana bitaw kana usa na sa ako ang mga na-realize bitaw mga igsoon ba nga kung ang tao fix na gid ang iyang pangunahon na basta naagani mo hangyo nako inaning orasa inaning panahona dili ko pero lahi gyud ay kung naada sa maong sitwasyon mukaingon gyud ka nga there's always an exemption sa maong mga balaod makaingon gyud ka nga you learn to bend sa maong nasabutan you learn to compromise kung unsa inyong mga naistoryahan kay ngano man kay diha naman dayon good nga mas matagaan nimo pagtagad the importance of human life. Kana naman gud dayon istorya hagod. Nakabalo ka nga mauni ang balaod, mauni ang nasabutan, pero gani kung mupatigbabaw na kung unsa ang mas importante nga mas tagaag pagtagad ang kinabuhi sa tao, di jud ka makadili. Kung mauna ang kasinatian nato isip mga tao, how much more ang Dios? Nga mas labaw nakasabot sa kahimtang sa tao kay ang tao ihamang hinimo o ihamang gigugma ug mas labaw siyang makabasa sa sulod sa kasing-kasing sa tao. So kana jud mga igsuon. Siguro
kana bitawng naatay mga gipangandoy aning kinabuhi nga dayon kanang gusto gyud kay nimo nga gusto dayon dili bitaw dayon nimo makuha makaingon bi ka nga ayaw gyud surrender kana bitawng nagtuo jud ka nga kung kini mao ni ang imuhang kanang gusto gyud sa kinabuhi then lantaw nimo nga sa man ni ihatag kani sa Ginoo kanako kung the moment bitaw mag-start na kag duda the moment bitaw nga murag imo nang i-question kung ikaw ihatag ba ni sa Dios og nimo sa dili murag nagduda na pug ka nga ang tubagon ba sa Ginoo ang imong pag-ampo. Yes, always remember nga naay kasabihan ang Dios dili mag-undang sa pagtubag sa mga pag-ampo sa mga katawhan. Pero ang pagtubag sa mga pag-ampo sa katawhan dili usahay tugma sa gi-expect nato nga tubag. Kana kay nagtuo magud-tagod na kining ato ang mga pag-ampo inani pod nga klase ang pagtubag sa Ginoo. Always remember, wala gyud na nagundang og response og tubag ang Ginoo sa atong mga pag-ampo. Pero kanunay po natong timan-an ang pag-response sa Ginoo lahi sa atong gi-expect kung giunsaon niya pag-response. Always remember, according to the medieval philosopher, finite et infinite nulla proportio. The infinite mind of God is not proportion to the finite mind of human. Ha? So sa to pa, ang pangunauna sa Dios, ang pamaagi sa Dios, ang pagtubag sa Dios, usahay dili gyud tugpang sa pangunauna o pamaagi sa tao. Wala ta kabantay na ang ato ang mga pag-ampo gitubag na diay. Kay ngano man, ang ato ang pangunahuna mga very limited. Very gitawag nato og kanang tawhanon ra kayo. Pero sa pagtubag sa atong mga pag-ampo na ang Dios na apoy iyahang kaugalingong pamaagi. Mao na atong timan-an mga igsoon. We always remember ang tubag sa mga pag-ampo nato sa atong Ginoo naitulong nga tubag. Oo. Tika muna. Or mingon siya, I have a greater plan for you. Oo. Siguro, sa pag-ampo nato, right there and then, gitubag dayon, gihatag dayon sa Ginoo. Or, baka diha sa pag-ampo nato, na gitawag bitaw og delayed glorification, nga sa pag-ampo nato, wala dayon gihatag sa Dios kay gusto niya sa laon sa unta ang ato ang mga ato ang kasing-kasing sa laon sa niya kung unsa ang tinuod na sulod sa atong kasing-kasing. Pero bisan pa man og kanang gidelay niya pero ihatag gyapon niya. Or ikatulo, I have a greater plan for you. Gitubag ta niya pero ang iyang kabubuton maoy matuman. Sa tupa, gitubag ta niya pero dili ang imuhang pagbuot, dili imuhang terms maoy matuman na ako'y mas labaw nindot nga plano para kanimo. Unsaon man nato na siya pag-aninaw mga igsoon kung saan tubag sa Ginoo. Diha na dayon mo gawas ang gitawag nato og discernment. Mauna nga nindot jud kayo nga matag-ampo nato sa Ginoo, then kita naghulat sa iyang tubag, we learn to discern. Kaya nga naman, kadili magud ta makadungog sa tubag sa Ginoo, kung dili ta kabalo nga maminaw sa iyahang mga pulong. Mao bitaw na kana bitawng kanunay magyud ako ning gisulti gyud na sa pagpili nato og bukasyon aning kinabuhi, magpari, magminyo, magpabilin nga ulay, dili biya pwede biya nga nagpare na lang ka kay gusto sa imong ginikanan, gusto pod nimo. Dili pod pwede nga nagminyo na lang ka kay mo'y nakita nimo sa kalibutan. Dili biya pwede nga mingon ka nga mag-single na lang ko or mag-ulay na lang ko for the rest of my life kay mahal kayong bugas karong panahon. No. Dapat sa pagpilit nato sa maong bukasyon, kini mao ni bunga sa tuang discernment. Kana bitawng kining ato ang kinabuhi na gipili karon,
mauni ang tubag sa ato ang discernment. It is a matter of choice. It is not a matter of chance. Kay kung ang maong prayer manggod kana bitong atuan ni siyang giangkon karon tungod kay mao ni ang tubag sa ato ang mga pag-ampo, imo mang matotally embrace kung unsa ang mga pain, unsa ang mga suffering, unsa ang mga challenges. Kay kung maabot bitaw ni sa imuhang kinabuhi, dili man ka basta-basta mo surrender kay tungod imuha man ning giampuan o imo man ning gipanghayo sa Ginoo. Mao bitaw nindot kayo ang pahimangno sa tuang ebanghelyo karon. Bisag sultihan ko kamo nga bisan ang higala kaniya dili siya mubangon o muhatag kanimo pan apan mubangon na lang siya kay muhatag kanimo sa tanang imong gikinahanglan kay wala ka man maulaw sa pagpunay og panghayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag. Importante jud kayo mga igsuon nga ang pagpangayo, it is a form of prayer na ihatag niya kanato kung unsa ang para kanato. Busa mga igsuon ko ni Kristo, dili unta kita muundang sa pag-discern, sa pag-aninaw kung unsa ang kabubuton sa Dios para sa ato ang kinabuhi. Ang discernment dili ba nang siya ingon ng one time big time. Mga dinagko ug mga ginagmay nga desisyon sa atong kinabuhi, kailangan ginato i-discern. Kasi pinaagi sa discernment, magkahiun sa man ang mga desisyon nato sa kinabuhi kung kita nag-ampo o kanunay nangayo sa giya sa Ginoo, way kamahayan, way tay basulon kung magkahiun sa man ang posibleng dangatan sa ato ang kinabuhi aning kalibutanan. So ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga kaibigan dyan from Luzon, Tita Barira and family, Tita Pat Rojas and family, Kahandig and Sabado and family, sa ating mga kaibigang pare, Father Raymond, Father Rani, Laruan, sa mga kaibigan din natin na hanggang ngayon hindi nakakalimot sa atin, Ate Leia, Ate Bless, Ma'am Sara, at salamat po sa inyong magandang pagtanggap sa aking nanay at sa ni ate nung sila'y pumunta diyan sa Manila. At salamat din sa lahat po ng mga nakikinig na nagbibigay ng stars, sumusuporta, at salamat po sa inyong walang pagod at walang hindi po kayo nagsawa na sa pagmamahal at na makikinig sa aming daily reflection. Mga igsuon, karong Sabado, mahitabo na ang ato ang gihulat nga ang pangilin sa payag, giimbitaran ko kamo nga bisan pa man mag-ulan usahay na mutambong kita, muanhi kita. Labi na karong umaabot nga Sabado nga naatay mga bisita gikan sa Sugbo, na hinaot pa unta nga kita muhatag og oras ug panahon sa pagtambong sa pangilin sa payag na hinungod nato sa tuang pinanggang inahan ang Birhen sa Kuta. Busa mangisuon din nila ko kutob. Ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos ang gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ng tao, nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga, muhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta, na kining tanan na atong nadungog o gipamalandungan, makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan, na ang maoy magdala ka nato sa atong gitinguha o padulngan nga ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag bininyagan. Igsuon og manausab uban sa pangama sa tong mahal na Birhen na si Santa Maria na atong gitawag nga misamisnon og ang Birhen sa Kuta. Ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa, maayong adlaw ug salamat sa pagpaminaw. God bless.